Ayan guys, nagprito ko og isda. Ako nang kanon guys, gataan. Ako nang giprito, dagko magud na siya, so giputol na ni Doydoy. Ayan, napayuban pa na luto. Nagisa na ko og panakot guys para na sa ginataang tilapia. Ayan, nagbukal-bukal na. Og pagkahuman, mag-ready na dayon ko para makakaon na dayon ang akong mga trabahante. Ayan, naluto na, na-ready na. Ready na ang aming paniudto. So, manawag na ta kay ipanggutom na sila. Si Doydoy, waman siya nag-eskwela, so siya ang nagtabang paghakot nila ni Dodoy. Di na madulan. Siya ang nagtabang siya mo'y naghakot sa ginabas na nila ni Dodoy. So, nangaon na sila guys. Una na sila gipakaon. Okay, napamayawala na human, tiwaso na. So, last na nila karon. Ayan, si Abril ang nagdala sa sinso. Si Dodoy. Si Doydoy pod maghakot. Ayan guys, mga unat ta. Manas lang pangaon ni Dodoy og ni Kenken. So mukaon na pud ta guys. Kita na po yung mukaon. Mga unta guys. Kita na pa yung magkaon. Gani kitang sudan. Takan langaw. Magtiwas sila pagapas guys. Akong takloban guys, kini daghan langaw.
Lamig lang sudan. Hello guys. Magsuroy-suroy ta sa tungkuan. Tarbahuan. Ako nakapamisbis ganina kay walay schedule sa mong tubig. Daghan naman batong ani guys. Mamuupo sa tagbatong kaya dili maguwang. Daghan naman bago pa man ko nag-harvest ani. Okay. Di ko ganahan sa guwang na guys. Gusto na ko linghod-linghod pa. Lami man ang guwang kanang liso. Liso lang. Sayang siya magwangan. Mata na ni pagwangan kung kuha na. Putol. May man na putol. O diba makauta na sad ka? Kaling batong guys. Ano na siya? Uwil og tuyo. Daog na. Pulamisa ni siya ununan ra. Pero mga bata di man mangaon. Ug ununan ra nako ako ray mukaon. Ug ununan guys ako ray mukaon. Munang ato na lang adubuhon karon. Kitang kaming tanan makakaon. Kaya mga bata di man sila mukaon. Nagsuway bitaw ko danig yun unan dugno sa suka. Di mga unang mga bata. May man tong adubuhon kay ila din isabaw. Isabaw na nila sa kanon ang sabaw sa adobo. So di ba? Nasa do. Magtuyok ta sa likod. Magtuyok ta guys. Kaya napada ni daghan o. Okay. Akong upo na nga daot. Sobrahan siguro ni sa abono. Sobrahan siguro sa abono guys na daot siya. Daot akong upo. Akong upo na nga daot. Nanganibuan. Pero siya namuspos akong upo guys. Pero basig makarecover pa ni kinangudlot pa man. Di makagulay na ta. Makasudan na ta sa panihapon. Ayan akong tinanong mga talbos ng kamote. Diba? Mura po na siya guys. Pero pag magkatay na, mudaghan na siya. Akong tanglad. Kamuspos. Yan guys, ready na ang pamahaw sa mga bata. Hotdog. Daw longganisa. O adobo na nga batong. O ang bata nga isa, nagkaon na. Nagkaon na si Alan guys. Nga na siya gabi kay mag-uli, kay mag-overtime na siya karon. Kung di mag-absent ilang driver sa loader, doon na sila overtime. Pero mag-absent, wala sila overtime karon. Wala. Si Doy-Doy nag-ilis na pud siya. Si Rilo na naligo. Si Mimi, wa pa nagbakod. Alin na darling. Alin na. Sige na. Patikin na iya. Sakit imong tiyan. Bisa daw si Mimi eskwela guys kay sakit yang tiyan. Okay? Sakit ya po ni mo tiyan Doy. Gahapon Doy. Unsa may sakit nimo Doy? Baka gahapon. Wala siya nag-eskwela gahapon guys. Lapag sige na lang mo sakit ang tiyan diya. Ikaw alam
Asa man plato na ako? Sa sakit ni mo alan. Nipol. Asa nga bin ako nay? Amday. Hi guys, mamahaw ko sayo kay ihatod na ko si Mimi sa skulahan. Ay, biyaan siya ni Doy kay Dugi nagbakod. Nagsinuping ko. Di pa gusto bakod si Mimi. Mimi de. Harap na, nay. Trophy na, nay. Hi guys, Kaon si Mimi. Natay ginamos. Ngisi-ngisi ang ginamos. uwang sanang bango. Si kami. Napod tayo longganisa. Napod Napsa na tayo kanak ko. kuan. Golay. Napsa na kanak. Napsa na ko nila. Kaligo na ko. Sige na. Wala akong kanagkaon. Ano taon? Wala pa nay. Wala man kanagkaon. Pangaunta guys. Pangauntan yung tanan. Kaunta. Ate Gisilo. Ma'am Pinay Beauty. Ma'am Army Cepeda. Kain tayo. Ate Mars. Sis Ewan. Ate California. Ma'am Nelpa. Manang Luz. Kain tayo man. Pangaunta Manang. Lami akong sudan. Lami akong sudan Manang. Adobong batchong. Adobong batchong atong sudan. Si Mimi, wala na hatod ni Doy kay nagkuan si Mimi, tukada. Ito si fashion ni mami na. La City. Sige na ko. Bigay na lang, ikaw sa Wataan Carmila lang. Hataan, abot naman dito. Hulat kami. Kay, Huwag mo naman. ang agi gapon dahil. Udang. Iya, lagi ka na nakitan. Dangon ko na. Kaya bugdang yapon mo. Ba't lang? Sa kay Mimi yun. Ha? Dun ha. May pa ikaw magsakinig para maato ay kasundang. Parasa pa niya. So, At buwang sa dito na. Kami lagi kan pesikan pun dito na. Apa siumay? ito tayo Jess. Dili. Kami na nabili ka sudan. Alang kayo lagi. Dapat magwapon. Eh, ko. Luto na daan. Hindi naman po itong serve. Sa kanang 5 bitaw nga baso. Ay, kanang 10 nga baso bitaw. Yan na. Puno na. Please. Ga. Kung 20 itong dako nga baso. Kumaak. Ang siumay kay tag 5.
Nakuparang naman sumaak. Ano, chichi ka pa, Pet? Masaak at si. Hi guys, manigway tagbaka. Okay. Gapanglingi ng baka na ni guys. Anik itigway kay gapanglingi na. Ako rin nagpangbasbasan na makalugar. Magkapaingon. Ito ta sapa. Ha? Ta. Li. Li dinira ta li. Plastar ta kasaway kasaburan. Hindi ka nagsabad-sabad. Ampay gini mong saging ma. Kapit magiging nila ng saging ma. Hali na, hindi na pas Mimi mag-school. Hali na din hali. Hali na hali. Ako na siya plaster guys. Kay magsabod niya. Sige magduhan pag uli. Hari na niya li. Agapit ika na ng kuan ba? Uban-uban sa ni patoy-toy. Ito sa sadok ma. Wala na may nangka na niya. Hurot naman na ning nangka di ay. Lani na sa nina ko siya ibutang guys kay Aaron. Di siya masabod-sabod. Ito pa na ako sa Mimi sa eskulahan. Ali, Mitch. Wala ba na kung ito eh. Hi guys, paingon namin sa eskulahan. Hapit na yun mila ni maliit kaya udto na. Parang kami. Dagang trabaho basta bunta guys. Napas Mimi nga, perti ka lang ayan. Perti ka magdita. Perti ka sa pingko. Brown na on. Bawa sila ni kay pita. Daw yamog. Ug nagsayo ka ni pagmata. Mahatod ni Doy-Doy. Di ko kay pangayak ko tatakwarta. Ako mag-cheers. Kapit namin sa karsada makaabot guys. Naog nami. Naog nami. Maestra na, nag-aboy, naglabay. Ha? Maestra to sa kuan. Good 4. Awat na may karsada guys. Paklay mas Mimi. Paklay na siya kay siminto naman. Aron di sa tagkalasdakan sa kabugat. Bugat yes Mimi, bugat. Ano na siya uniform kong Lolis guys. Pag Martes pa yung sa Bernes din na siya uniform. Hi guys, hapit na may maabot. Pero sure ko nanulod na. Nara. Kilahan namin.
Nalod na gid ni karon ba. Sulod na sulod. Sulod na sulod. Sulod na sulod. Sulod na to. Sulod na sulod. Sulod sulod na sulod. Sulod. Iso ti mong bag. Kau. Drag you. Kita na yan, nakuha yung symphony na yun.